Kumusta na mo tanan mga mari mga pare? Ako na po ni si Impy Girl. Kuyawan akong mga laga. Kuyawan. Kuyawan akong bibi. Kuyawan akong bibi morpe. Mga mari mga pare, kumusta na mo tanan? Kamutan ng tanan. Ay, nako si Morpeg si Marga. Sa mga OFW, magandang tanghali, magandang hapon sa inyo lahat. Diyan. Musta kayo lahat? Shout out sa mga OFW. Sus, unsa man itong buhaton ng adlaw? Murag, kung ano man yung itong kinabuyan eh, pero busy naman kayo. Murag, kuyaw kayo. So, sa mga mari, mga pare na ko diyan, nga, kanunay naglantos akong video, daghang salamat ha. Makita lang ko siyang comment 30 ng lipayan ni Bigger. Saka ng atay ni Bigger pagkalipaya lagi. Atay dyan. So, mga mari, mga pare, karon bago kong ligo, nanlaba ko sa kadangkal. Dugay-dugay, mag-shoot na po minibig sukatan. So, huwat-huwat lang mo niya katong kuwan i-share dyan yun. Like, share, like, share. So, maura na mong kalipay ni Vicky Sukatan, mga mari, mga pare, no? Sa kong mga loyal, solid kayong followers na mo ni Vicky Sukatan, dagang salamat. So, mga mari, mga pare, hanggang dito na lang kasi pupunta ko ng kusina, kakain ako ng paniudto ba? Kay nalit ako paniudto, so muadtos ako sa kusina, mga mari, mga pare, kay gigutom si Impy Girl. Sus karon kay nalabam ko ron, labadi, ina naman ito kinabuhi, malabam kita kay para na po tayo sa lubon, di ba no? So sa mga mari pare nako diha no, nagsikasikas yun ng mga trabaho, amping mo kanunay o daghang salamat. I-update mo later kay magkaon sa Impy Girl sa kusina ha. Bye bye mga mari mga pare, I love you all, God bless, always take care, keep safe ha. Bye. Hey mga pare. Nana po si Impy Girl sa kusina, dako kay baba. Mga unta ninyo. Akong sudan kay utan. Nagutan ko mari ay. Nagutan ko akong sudan ron puros parat. Mao akong singot perting pagkaparata. Mga unta ninyo. Gutom ka ako. Naglaba ko gabahan ako. Akong sudan na lang. Utan. Chap. Chap, mawala mo dito may dali. Sildo na po kaon sa gami ani. Ginamos. Ginamos ni Lisa. Sus, pati parata ni ko ang kinabuhi ni. Okay na ng paratong kinabuhi, basta dili ang pait. Na? Importante nga, nalipayon ta. Kao man. Panganak man ta pisado. Okay na. Kamalipayon. Dugay-dugay, mag-shoot ni Bilis Gata. Excited ko mag-shoot ako niya. Mga mari, mga pare, shout out to nyo talaga mga OFW. Nangaon ka ninyo. Basta atong sudan parat no. At mukhaon ta ba atong ilong. Action, brisnag. Tungos ka parat, guro. Nangaon ta mga eh. Gaya mukhaon ka sa man. Labamang ko. Pwede gaban na lagag-lago eh. Pas-pas kayong inilisay na mo. Duwa rabat tayo sigsig ibig ba sa ilis. Sige lang. Saan ka ninyo? Kumusta na mo tanan? Pagkaguol lang. Guol nga. Lipay, di masabtan. Di man na rin mag-vlog. Sabi na ikaw ako sa, labi na ikaw primero pa ng vlog. Mura lagi, kinay mamina ni mo, malaan ito gabuang. Pero padayon na lang na, kay pag abot sa ending, mabuang mo ka ginasto. Basta. Sabi nga, musaktis ka, Padayon na jud ka. Imuag, kalingawan ba? Nang imong gilabi mo yung trabaho. Ano na siya mga mari mga pare? Sa katong mga dayhat ka mong followers sa Madibskatan. Salamat kanyo ha. Sa paglantaro nga video kadlaw-adlaw. Salamat. Kamu ang among inspirasyon. Na? Ganahan kayo na mag-video tungkol siya. Naman mag-rantaw. Grabe nga ito, ganahan mag-vlog. Kasugata gani ka o kuwan. Ba't dili mayong comment? Pasang tayo lang. Pa-ignore lang nga. So one day, masakses di mo ang pag-imong ubra. Nalipay yung ka. Ana na, kanina bang nata daga grasya mabot nami po kay tabang. Ana na. Udiin itong iduot ha. Napoy mo pataas na ito. Ang itong ginoo. Hindi ka pasagdan. Basta hambulan tas mong kagulingon. Balag unsa na itong naabtan at dili usbon po na ito batasan. Ana ra. Ilan taon man siya? Mga mari mga pare no? Salamat na ko kay di ko laagan. Agan guro ko. Nakdan ko sa bang silingan tabian. Pero bahala na. Ngayon tayo mali! Ang tani nyo? Ayun naman nagkaon ka, sibit ka sa mag-imo kag pancit. Pancit ba pancit? Kaya, kaset na duga-duga mag-shoot me. So mga mali, mga balihan, dahil salamat nyo naglantaw ng video na ko. So sa mga naplano, kung sa'yo plano ninyo, buhatan na ninyo.
Sa tadi pa ulan tanan. Imagine sa una mag-live ko. Ang buhay, kuto ba sa tulo pa lima? So, dagan-dagan sila. Lipay kayo ko. Kami malipay, di ba mo mag-uol? Oh, di ba mag-uol? Di ba? Pagkagal itlog dalang lab-lab ba? Dagang mo itlog lab. Wala, itlog lab-lab ba? Baon na mag-live ko. Wa ka mo tog 5. Karon. Dugo mong babag nyasa. Kaluyan. Hindi man agan. Mura nang daan bahal magawya ka mura kag buang. At least repeat kasi mo gibra. Vlog ka te. Vlog. Bahal na mag-itlog ba ba? Oh, para namin kila. Expert mo nung kabana. Bantay pa ka maluto, no? Pwede na ako bagaon akong pancake. Para namin kila. Ay, di mo ni mo okay bagaon nimo. Sige. Susak. So, ngamali mga pare, dili ko punta ba? So mga pare, bye-bye! Bye-bye! Basta. Bye-bye lang dali. Magluto siya pancake. So, bye-bye. Always keep safe mo. God bless. God bless. Okay, God Bye-bye. bless. Alright.